Domingo ha, atong isgutan unsa man nga formula ang gamiton. Sa ato pagpanudlo, labi na kini atong akong kauban mga higala sa ato, ako ang kauban kini, mo kini siya is gitudlo, gi-assign ginisya sa atong padikura din sa parokya ni San Nicolas di Tolentino sa pre-Jordan. Gitabangan mo nun siya, mga di lamang tanang Domingo yahang, ha? Mga kamong kitang Katoliko, matod pa nila sa atong kauban, itong higala, nga sa gikan sa laing pundok, nga sayop ta sa paggamit sa formula, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo, kay ang mga apostoles wala magamit ni Ana. Diya, sumala sa mabuhat, ang mabasa sa buhat. Buhat 2, Kapitulo 38, versikulo 38, o buhat 8, versikulo 16. Matod pa nila ang si Apostol Pedro, si Apostol Pablo, wala man magamit niya ng formula sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, kundili ilang gibunyagan ang mga tao sa ngalan ni Jesus. Muna kamong Katoliko, matod pa nila Brother Fino, Brother Woodrow Makiling, Brother Juben, si Brother John Santillan, mingon sila, kamong Katoliko, sayop jud mo. Sayop jud mo kay diha sa buhat 2:38 mingo si Pedro diha nga bunyag pa bunyag sa ngalan ni Jesus. Unya sa buhat 8:16 mo gyapon bunyag sa ngalan ni Jesus. Wala gyud diha mabasa Brother Pino nga namunyag ang mga apostles sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mao nga kamong Katoliko, sayop jud mo. Usa imo ikasulti ani eh. Sa diri pa nato ihatag ni Brad Jupen, nag-research pa. Si Brad. Si Brad Jupen, o sa'yo, ikasautian ni Brad Jupen. Hindi, sana. Sumuha na mga iksuon mo na iusa sa mga argumento sa itong mga kaigsuunan nga dili. Kauba na ito, kaya namahawa sila, gikan ka na ito, nga sa ngalan ragin daw ni Jesus, dili sa ngalan sa man, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Apan, kitang Katoliko sa akong nasayran nga nagbunyag ta sa ngalan sa Amahan, sa Espiritu Santo tungod kay mo kanay gisugo sa atong Ginoong Hesukristo. Nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mo na ihambuo na akong tubag, Brad. Mo na mang higala no. Sa ngalan sa Amahan, mo na formula ni kunay, mo na say formula ba? Oh, kun ari ta sa math nga subject, ibalo man ni si Brad Juben tigay Brad Nigmat. No? Oh. Nga kung dili ni mo makuha ang formula, dili jud ka makakuha sa saktong answer. Yes. Munang bisan unsa nimo buhaton, scientific, aduna gyud dunay scientific formula. Sa ato ang pagginabuhat ng kalibutan, kana pinasubay sa formula, pwede ka nang maglungag. Ano ni formula diha? Naa jud formula. Masubraan ang sukod, hilaw o lugaw o ana ra. Oh. Ninaa ang kinabuhi labi na sa bunyag mga higala, aduna gyud formula nga gihatag sa atong Ginoo sa diha nga dayon niyang saka sa langit. Sa dayon niyang saka sa langit, kini instruction man gini, mando man eh. Kana diha sa mabasa nato sa Mateo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20, himo man siya nga panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Himo silang akong tinun-an, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Hinumdumi ako mag-auban kininyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Brad Jubin. Dahil salamat, Brother Joseph. No? Nindot ni nga itong pangutan na kay daghan na nga libog nini. No? Una na itong ipasabot na ko nini nila, mga igala, nga ang bunyag, usa ka sakramento, sa pito ka sakramento, no? Nga maghahatag na ito grasya nga makasantos. Doon na kini ginatawag sa theology nga matter and form. Unsa man kining matter and form. Kaning matter unsay gigamit na sa sakramento. Kaning form mo kini siyang formula unsa may words nga igauban. Oh, nga igauban sa maong formula nga matter nga butang. So gidebatehan kini sa mga theologians unsa magay klase nga matter ang pagagamiton. Nasa 1:35 nga unless a man be born again by water, tubig ang gigamit, matter, no? May tubig. Muna siya nga diha sa pagbunyag usab ni Juan sa Lucas 12
immersion, no? Dunay ni siya mga klase-klase. Mo ni siya nga dunay tulo ka klase o hulma sa bunyag nga gigamit og pwede gyapon gamiton karon. Mao siyang ginatawag nga immersion, infusion, ug aspersion. Kaning immersion, siyempre, ilubong. Kaning ilubong kastubig. Lumsan. No? Oh, lumsan kastubig. Nakita na ba ni mong Ginoo diya? Wala ni mong nakita, lumsan ka. Joke lang na. Kidding aside nung egal, ha? Muna siya immersion. Ang ikadua, ang infusion, meaning bubuan kag tubig. Mm. No? Muna siya gigamit sa Katoliko karon. While ang ikatulo mo ang aspersion, nga muna siyang pisik-pisik. No? Gigamit ka ni San Pablo, no? Diya sa... Korinto. Oh. Gibunyag daghan ang gibunyagan. So di man madala og pangsalom tapos mao ng tanan. So gibisik-bisik, that is aspersion mga igala. Kining form nga atong gamiton, what is the correct formula? Dinhi mo sulod ang pangutana ni Brad Joseph. Unsa man gyud tinuod? Sa ngalan ni Jesus o sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Dunay mga mga bersikulo nga ilang pagakutloon sama sa Buhat 2:38. Buhat 8:16, Buhat 10:48, Buhat 19:5, Buhat 22:16. Dine unahon ako ang usa ka ilang gigamit. Ningon din he, then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Kinsay ningon? Kisa ningon? Si Pedro. Di ba? Ikadua, Buhat 8:16. For as yet he was fallen upon none of them, only they were baptized in the name of the Lord Jesus. Nasa Buhat 8:16, kinisa sinulat yapon ni Lucas. No? Iyang gisaysay ang mga kalihukan sa mga apostoles. Ang author, ang words, no? Nga naa din he, gikan sa mga apostoles. Unsa may giingon diay ni Kristo diya sa Mateo 28? Panlakaw kamus tibuok kalibutan ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Atong i-compare, who is more acceptable, ang apostoles o ang words ni Kristo? That is one the first argument. Kinsa may mas labaw? Ah, diba? Kinsa may mas labaw nga gamiton? Ang ikaduhang argumento ni ini, si Pedro ni Ingon, bunyagi sila sa ngalan ni Jesus. Iyang gipasabot, iyang girefer, the authority of Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Kinsa unsa may gusto ni Jesus? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So that is the very formula nga gihatag ni Kristo as commissioning to baptize everyone, no? Tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Girefer lamang sa apostoles nga si Pedro kang Jesus. Mm. Onya, it is up to Jesus unsa iyang gusto, di ba? In the name of the law, ayog pangawat, di ba? Mm. In the name of Jesus, bunyagi siya. Unsa may gusto ni Jesus? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa una akong ikapambit. Sama na po na sa gipangayo ba sa usa ka asawa ba? Nga ang iyang banan ning bias iyang panimalay aduna si mga anak mingon ang miadto ang asawa gitu siya ang banan gitu siya ang bag-ong gisak-an nga balay ning hilak ang maong asawa gusto nga dong mag-uli ta bisan dili na lang nako sa ngalan sa atong mga anak pauli aron ang atong mga anak magiyahan ning pauli ang maong bana sa ngalan sa ilang mga anak muna nga atong balikon nato sa purong sa mga apostoles ni Pedro sa ngalan ni Jesus magpabunyag kamo muna nga unsa may gusto ni Kristo, unsa may iyang gihatag nga formula mo kuno sa Mateo 28:19 sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Klaro ato ka nang mabasa kung magtuon tag history sa atong simbahan, atong makita nga doon ay karaan yun nga mga ebidensya para defino. Nga atong makita, masubag yun nato nga dili yun to sakto good. Kaya doon na may mga ebidensya, nga doon ay mga gamit nga nakita nga ang mga katawhan, maprove yun nato nga kung sa mga simbahan na po dili. Nagunas kalibutan. Oh.
na malaing simbahan nga nag-una sa atong kalibutan. Simbahan nga nag-ilang Kristiyanos. Mora man ang Katoliko. Unya kini atong mga higala nga mitungha laman sa 15th century. Sa kasamtangang panahon mo unay miingon nga sila'y sakto. Ha, nasayop na noon kining simbahan nga nag-abit nag-birth din nag-dusmel katuig kapin. Unya sila nga mitungha ra sa atong modernong panahon sila na'y sakto. Unya ang simbahan nga mao'y makasubay sa kahit sa unang kinabuhi sa mga apostoles mao'y magka-connect ba? Muna'y nasayop nga sila na nasakto, pinagi lang sa pagbasa-basa sa Biblia. Niya diya sa buhat, dos, ato nang gisulti naman na, gibasa naman na ni Brad Jubin kaganina, kanapod, wala po na magnamunyag si Pedro diha. Nagwali mo na si Pedro. Ha? Wala man sa mga linya mo, kamamunyag ko. Paglumusan tamo. Wala, nagwali man na siya. Ha? Ingaw siya nga, na may pangunta na, di ba, Brother Pino, sa nag-una mga versikulo, nangyuman si ang mga tao diya, niya, unsa may buhaton na mo. Pabunyag ka mo sa ngalan ni Jesus. Unya, unsa may gusto ni Jesus? Unsa may ang sugo? Balik yun na sa Mateo 28:20, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Laing mo sulti mga higala. Atong higala si Brad John Santillan gikan sa Sikihar o niya karoon na nais Dumaguete. Sulti rin kulang na ako, Ani. Oh. Ganero kong tigpaminaw ninyo, no? Di ko mo pasabot. Oh. Isip born again Christian. Born again? Kinalang ayago na to pag-ayo kay ang inyong gisgutan for formula kung sa yano nga pagasulti pamaagi sa bunyag. Oh. Okay. Ang gihisgutan sa Mateo 28. 19 ano? Bay, oh. Di ko klaro. 19 ba? Oh, 19. Tungod ni ini sa inyong pagpanglakaw, himo ang akong mga tinun-an ang tanan katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Ang gingon diri sa ngalan samahan, unsa may ngalan samahan? Unsa may ngalan ni Jesus? Di ba sa Mateo 10:30 ang amahan o ang anak o sara. Muna nga kadto siyang buhat 38 nga sa ngalan ragayod ni Jesus tungod kay ang amahan o ang anak o sara. Nga nung daghanon pa man nato pag-istorya ngalan sa amahan sa anak, adun na may si pangalan. O niya, gilangkob siya sa usa ka ngalan. Ngalan nga mao si Jesus. Matupalin mo nga, wala gani yes po, apostoles, ngalang munyag o ngalan sa amahan sa anak o sa Espiritu Santo. Nga ano pa manggumumangita o lain nga wa manggani. Hingaan ko naman gani mo nga sa ngalan sa Espiritu Santo, walay mga apostoles nga nagbunyag ni ini. Sa ato pa, insakto si Pedro sa buhat 2:38 nga bunyagan sa ngalan ni Jesus. Unsa may kasulti ni mo, ana? Ato ipatubag ni Brad Jubin. Salamat, no? Tatay John Santillan sa bagong pangutana, no? Kabahin sa perspective. Magsusupak. mayo na siya kay para mas mapaathag o matagaan pag yung katinawan ba? May programa na to, katinawan. So, nga nung gamiton pa man ang sangalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Simple raman ang tubag ni ana, wa man na mangutana. Formula man na, that is a statement. No? Sangalan sa amahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Then we will go back, balik ta sa theology, sa three persons in one divine person. They are not one person. Nili sila usa ka lamang ka persona, kung tulo ka persona sa usa ka Diyos. Managlahi na sila. So, dili nato pwedeng gamiton nga ibalik nato reference into sa giingon ni Pedro, giingon sa mga apostoles, nga bunyagi sila sa ngalan ni Jesus because that is in the name of the authority of Jesus. Ang interpretation niya na. Doon ay misconception na to take it as a literal definition or a literal statement.
kay masayop ta niya na, because what Christ intended us to use as the formula is to baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, including or kumbaga i-appeal no ang tulo ka persona sa mga formula. Kay kung si Kristo lang atong gamiton, that is only in the name of one person, no, out of the three persons. Dili man nimo pwedeng usahon ang tulo sa imuhang gustong mahitabo. So managlahi sila tulo in persons. Tulo ka persona o sa ka Dios. Kaya aduna sila tagsatag sa ka hunahuna. Ah, salamutan. Ago sana no, bro, ano, talaga sa mga makasulti ni Nino hapit ang kwan, panginabuhi. Ingon ani no. Ang panginabuhi o yung last dose. Kini manggung ko no, kani bang bahin sa bunyag. Kini sila milutaw lang sa bag-ong panahon. Kaos aman. Pati wa sasakop. Kaning pamunyag sa ngalan ni Jesus, bago pa ni sila. Kung atong susihon pag-ayo, ang balaang kasulatan na mugna sa tuig 405 Anno Domini. Sa ato pa kung wala ni siya, wagoy bunyag mahitabo kung kini atong subayon. Sa ato pa, dili laman diha ang basihan mismo sa Biblia, kundi kinahanglan ato gayong patasan atong pahalaparan pag-ayo kun unsay mga panghitabo sa mga Kristiyano atong mga panahuna. Kaysa tuig first century, wa pagod ni silang gitawag og Biblia tungod kay kini sila nagkasalasala kada libro natipok naman eh tungod sa atong simbahan wanay lain. Muna nga, dili na lang ta aning Biblia magapirmi kung sa Biblia mga sala agita sobra sa 600,000 ka mga nakinlain nga mga pagtulunan nga nag-ingon nga sila'y insakto. Ha? Kung adunay naminaw nga mga pastor karong mutuha, pasensya na kay mo gina'y tinuod kay ang Biblia na mugna. Unya, ang Biblia adunay authority kung kinsay mo hatag o kahulugan. Mula nga si Brad Jobin, si Brother Woody, o sa sagisangunan nga mo hatag o pagpadayag aron nga ang mga tao nga medyo itumpa sa Alkitran malamdagan. Mula nga naman si Brother Woody, din ako taso na lamang kay medyo taas-taas akong isulti. Basta kay, para na ko no, kinahanglan nga ang kasaysayan usab atong hatagan pod og importante. Kay tungod sa kasaysayan, makita usab nato ang kamatuoran gawas sa Biblia. Okay, magoto magigarano gisikutan ni Brad John Santillan, yang gilakbit ang kasaysayan. So ang kasaysayan ma nagtugad nga ang mga unang Kristiyanos naggamit adunay mga ebidensya nga makatugan nga ang formula sa pagbunyag mao kanang ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Unya diri pagkabo sa Pilipinas badupino bag-o patang nag-celebrate sa ika-500 ka tuig nga nahimong Kristiyanos ang nasod nga Pilipinas kisa may namunyag diri. Kini baling grupo sa mga wanis si Father Pedro Valderrama. Oh, mayug historianist Brad Jubin. Unya atong hiatag ang panahon sa ato ang board member Brother Wodo Makiling, board member sa Segundo Distrito. Teka, salamat, Yusef. Ako mga kaubad rin sa station, DYAL, Lake Radio. Anin yung tanan, mga suki na itong tigpaminaw. Daghan naman kayo na itong naminaw ka na ito karon sa Facebook po, sa itong page, no? Kaya mga iksoon, nindot kayo ang topic karon kay ang atong ipahimugatan karon ang insakto gyud nga paghatag sa sakramento sa bunyag, no? Mugi na siya. Unya ato na nabati, no. Na unsa magud ang gikinahanglan sa sakramento sa bunyag, no? Dunay na ay mga requirements na ay tubig, na ay pulong, no. Nga importante nga ang pag-execute nato sa bunyag, correct yun na siya, no? Okay.
ang Ginoo magun, magtanaw magun sa insakto nga pamaagi. Sigun og sumala sa iyang gisugo sa mga apostoles. Now, ang pangutan na karon, naa naman yung mga butang o mga galamiton, mga requirements. Tubig, pulong, di ba? Pulong sa Ginoo. Ang pangutan na, dunganon ba ni? O mauna ba ang pag-execute sa bunyag, paggamit sa tubig? Usa pa ang pulong? O unahon ba ang pulong? Usa po ang materials, no? Para mahimuot ang Ginoo sa atong gihimo. Actually, mga isuon, muni ang pinaka-importante. Nga diya sa bunyag, tumano na to ang gisugo sa Ginoo sa Mateo 28:19. Pero ang pangutana, asay mauna? Tubig? Pulong? Pulong? O tubig? Guys, kung mo tag-tubig. Actually, mga isuon, kinesya, diya sa sakramento sa bunyag, dungan kinesya. Dunganon ang tubig o ang pulong. Ingon niya na. Murag. Murag na ikot pambit kayo, murag. Ah, mawag itong panggala, no? Ang ato, ang congressman. Congressman. Basta na ko patubang matino. Board member sa 2nd District, Brother Woodrow Makiling, mga higala. So, adunay pulong, adunay pamila. Yan si Brad Rupino, mamon ni Masen Brad Rupino, mga higala, kay kini sa speaker sa pre-Jordan seminar diri sa parokya ni San Nicolas di Tolentino. Usahay gani, matingala ni siya nga nung daghan kaayo ning nitambong sa pre-Jordan seminar, unya jutay ra ang pirma sa attendance. Matod pa nila katunangagi, namaligya, mamalit, managkot, kandina, managkot. Basta makadungog sa wali ni Brad Rupino, walang suyupon ba? Mapuno ng simbahan, usahay ko, makaingon nga, usan ang pari, ang uman magsutana. Nga, matingala si Brad Rupino, nga daghan kayo naglingkod sa bang, sa, diya, sa lingkuranan, sa simbahan. O niya, inigpasa sa attendance, inigbalik niya, dito na ang mga attendance. Mangutana siya nga, asa man dahil itong, uban nga daghan mo itong naglingkod. Mingon, Brad, naminaw rami, dili mi apil sa seminar, apan ganahan mi makakatun sa imuhang pagpasabot, sa imuhang gipaambit, ganahan ni makamaminaw. Kay aron mi makasabot, ngano ang mga bata bunyagan? Ngano ang mga bata bunyagan? Kanamang pangutan na gitubag na, arita, balik, nganong tuloyod ang gitukon sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo? Sayop na. Muna nga, unsa may sugo sa atong Ginoo. Kanang pagbunyag, kung balikan nato mga higala, ang bunyag sa atong Ginoong Jesucristo, diha na dayag ang tulo ka persona sa Diyos. Nadayag. Ato ka ng basahong Badupino, kung tinuod ba nga nadayag, unsa may nadayag diha? Ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Muna nga, siyang pagsugo diya sa pagpabunyag, iyahang gimanduan. Aduna instruction nga iyang gihatag sa iyang mga apostoles unsa ang pulo nga gamiton diya sa pagbunyag. Ato ka ng basahon, Brad Rupino. Patinood ba na nga tulo ka persona ang nadayag diha sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo? Atong pakliyon din sa Matthew Kapitulo 3, versikulo 16. Ug mao kini ang pulong. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit, ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga may paubos daw sa lampati, ug mitugdon kaniya. Ug unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. So, sabi ganda na dagya, tulo. Si Kristo gibunyagan, ang Espiritu Santo mao katumikunsad sa dagway sa salampati, ug ang laing gipadayag diha, mao ang Amahan nga diha, dadungog ang iyang tingog diha sa panganod. Mao ka na mga higala, klaro kayo, nga diha sa bunyag, gamiton kining formula,
sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, sumala sa sugo sa atong Ginoo nga maoy formula diya sa bunyag. Kay kita ko kini sa ang atong mga igsoon, Brother Pino. Kining wala na laging ngalan. Pasa sa ngalan ni Jesus. Mako na yung ilaha bang ipahimugat ba? Mako na ilaha yung panindigan. Gani dili sila mo madili na sila matulin sila ang pagpanudlo. Sigurag bunyag. Sigurag bunyag aning sa ngalan ni Jesus sa yupning Katoliko. Mako ni mga higala. Ang sakto ug ang sugo sa atong Ginoo nga paagi sa pagbunyag mao ka nang mabasa nato diha sa Mateo 28 bersikulo 18 ngadto sa 20. Pagpanglakaw himo ang tinun-an ang tanang katawhan ug bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Aduna patay ka ubang din nagpanikad. Si sa dinga di ko pasultiyo ni Brad Joseph tagay. Ato paminawon si Brad Serna. Ikan gaya punin dumagiti mga higala. Terbaik sa. Salamat, bro. Chef. So, nakuan ko ining bunyag kay pag apa ka bunyag dito sa kuan sulod katong baril. Ang akong igsoon, usa mo guni siya ka Protestant. Kada nag-ingko nga, iinan ko niya nga, ikaw wala na ba kay bunyag sa kamay pa ka? So ako siyang itubag. Ako sinan, isa pa day, kini akong nakatunan subay sa mga referensya, subay sa history, dayon sa Biblia, nga naantigo ko sa subay sa atong Ginoo nga sa simbahang Katoliko. Labaw pa ni sa langit, labaw pa ni sa bunyag, labaw pa ni sa bunyag. Kay, kung atong basahon, naaman sa, di ba, sa Biblia naaman mga nagiskot man si Propeta Job o Gisture, dahil sa Isaias po, sa Isaias 41.4, oh, nagiskot, o 41.4 sa Isaias, o sa Job 8.8, di ba nagiskot man, dahil basa po ko sa Biblia. So, maayo yun ay kaayo nga, kamong mga ginikanan, alam po mo ako anak ko, ha? Bunyagan dyan yung anak na pasatian. Magunahonan at agbunyag. So wala pa'y unang kabulan, wala pa'y tuwig. Diba may yung ta, hala tuwig na, wala pa'y bunyag atong bata. Ayaw na niyo paabta o pito katuwig, 12 katuwig, kay simba ko niya kumbulso nun. Mala tao yung sirte. Unsa akon man, di na ba dyan makasulod ng wala'y bunyag sa gingirian sa langit. O, unya, mingan na ba dyan mo nga, duwaray kapahingan, langit rag impirno. Iko ayaw po taon, maluoy po taon tanan na mga salang ginagmay. O gawas ito taong dagko, nagsala, ambot lang ana. Apan ako, nagampo ko nga mapurgatorio rako. O kamo, wala mo yung purgatorio, matay kuya o kaasa mo ana. Impirno rin mo ana kay, o may purgatorio sila. So kanara ako ikuan. O mo na manggala no? O. Matul pa ni Brad Sirna. Masa tayong first name Brad? Ronnie. Ah, Brad Ronnie. Nali mo first name ni Brad Ronnie. Brad Ronnie Sirna. Nga, mingon siya nga, pabunyagin ninyo ang inyong anak kay simba ko o niya, tinood na, no? Dili na ito, gisulti mo ni Brad, sagad na yung madunggan ako sa seminar sa Fred Jordan ni Brad Dufino, nga bunyagi ang mga bata, ayaw pabutan mo na ko ang baboy. Ayaw pabutan mo na ko ang baboy. Matog pa ni Brad, Rune, kaganina, bago pa niya gisulti, akong sublion. Nga, unong pagani, kabulan ang bata sa tiyan, sinahan ang ginikanan. Maghunauna nagbunyag. Inigkawas ang bataa, ako din bunyagan dayon. Apan ang uban lain man. Ningon mga maglista man kasi iyahang ikumpare. Kasi pagkugusong sa bata, bulan inigkapas ko, nagkang madawat. Ako yung pagkugusong si Vice Mayor. Kaya dagan yung kinugos. Maghunauna na siya, ay kiniskonsihal. Di mo, board member ako ni pagkugusong. Karong daghang pinaskuhan, karong Pasko. Dili, ingon ana, mga higala. Kunang atong pagtuo. Naman na sa Biblia. Asa tumabasa, nalimot ako. Mingon, si... Asa ko, nalimot ko. Basa na ingon. Ang balaang kasulatan, kung ang atong pagtuo ni Kristo, alang lamang na inyong kalibutan na kita ang pinakamakaluluoy. Ang atong pagtuo nga, inyong kalibutan na dili kita magpadayon rin sa kalibutan. Kita lumalabay lamang. Taas na kayo ng si Tinta.
Atas na kanang 80. Bonus na ng 80. Kaya ini kawin 40 pagani ma-stroke na. Ha? 40 pagani di arthritis na. Mudanga kung kita maninguha dres kalibutan. Maninguha ta mo eskwela aron adunay saktong posisyon sa gobyerno, maninguha ta nga pila lang katuig dres kalibutan, how much more nga adto sa laing kalibutan dito sa langit nga wala tay katapusan dito. Dili ta maninguha nga masulod diha. Nga dili man ta makasulod. Kung dili ta mo dawat sa sakramento sa bunyag. Mhm. Ana nabunyagan ta sayop gihapon ang formula. Invalid. Oh, invalid unya. Ato ni pabalikon si Brad Jubin. Brad Jubin usa imong isulti pag idui. All right. Daghang salamat Brad Joseph. Usa na i-greet sana ako ang atong usa sa kauban nga sa Bacolod, Brother JV Tembrevilla. Janindot na niyang topic, Brad, para sa mga wanes. Dito, Brad, mayang pagpaminaw diha. So, akong balikan tong pangutana ni, pagpambit ni Brad Board Woody, kaganina, unsa may kwanini? Mauna ba ang tubig, maulahi ang pulong? Or mauna ba ang pulong, maulahi ang tubig, you know? Matter and form. So, kinesya, siyempre, ang matter, tubig, ang form is pangalan, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Sabay na siya. Kamanday na mga bunyag, magbubo, well, gasulti ang pare. Dunga na siya. So, ang pwede nga makabunyag, obispo, pare, o diakono. Pero in kaso sa kamatayon or danger of death, life and death, or in extreme circumstances, nga wala gay available, no, nga diakono, pare, or obispo, then anyone, no, nga Kristiyano, makabunyag. Onya dito sa party nga giingon ni Tatay John kanina, balikan natong history. Unsa may practices ato ang church fathers, no? Mga early fathers. Dito sa dedake, kaning dedake, aga paminaw gud is ba JV. Thanks bro. Dene sa dedake, mo ni say manual sa mga apostoles, no? Nga magwali sila. Mo ni giingon sa ilahang manual. After the foregoing instructions, baptize in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit in living running water, kanisa suba, sapa, or sa dagat. If you have no living water, wala kay kanang agas nga tubig, oh, then baptize in the other water, basta kay tubig, no? And if you are not able in cold, bugnaw nga tubig, then sa init-init nga tubig. If you have neither, pour water 3 times on the head. No? In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. So katulo mo bubo og tubig, no? Bubo na sige daw infusion type of baptism. So dinhi pa lamang kung duna sila naka-secure tingali tingalin sila Xerox copy aning didaki, mag-hide ni sila, no? Nga dadaday de klase nga pag pool lang sa tubig, nga bunyag nga klase sa bunyag. Kailang nailhan kaning bunyag ni Juan, which is not a sacrament. Sacramental ang tawag sa bunyag ni Juan. It is not a sacrament kay dili to siya mooy paagi nga makadawat ta sa grasya. Kun dili, it is a baptism in hope nga mapasaylo ta through repentance. Mo to siya ang baptism ni Juan. So before baptism, let the one baptizing and the one to be baptized fast, as also any others who are able. Nasulat sa Didache 7:1, 70 Anno Domini. 70. Mauna siya yung manual sa mga apostoles ilang pangwali. So nakita nato in this manual, in cross-reference to the Bible, nga sayop mang ilang pagsabot in the name of Jesus as an expression of authority, nga gipasabot di ay ang Trinity nga formula. Brad Wudo Makiling, mubalik. At pwede tayo pangutana nga kay pasupot sa itong isoon si Brad JV. JV. No? Ang iyong pangutana, nindot, pangutana sa usak ka emergency nga bunyag. Halimbawa, ang bata mamatay. Pwede ba magbunyag ang usak ka atheist? O daghang, o daghang salamat. Actually, mga isoon, usa sa mga dogmatic theology sa atong simbahan, nga in time of emergency, no, but ipasabot ni ini nga, kung ang usa ka bata na nasa yugto sa kamatayon, hapit na siya, makita na nato nga ang usa ka bata nga wala pa'y bunyag, pero naanas siya sa iyang katapusan, no, yugto sa kamatayon,
kitang mga laiko, no, kitang mga matuhoon, masunuron sa atong simbahan Katoliko, gihatagan kita og gahom sa pagbunyag, no. Kay ang bunyag mangod usa kini ka sakramento nga maghatag og kaluwasan sa bata. Iba kon ikaw makadawat sa sakramento sa bunyag, mahimo kitang no, ang bata nga makadawat sa sakramento sa bunyag, kadtong original sin nga mitapot sa kalag sa bata, diha sa iyang pagkahimugso, ang bugtong makapapas ni anang salang panalundon, maugayod ang bunyag. Nasanglit kay ang bata na ana sa yugtos kamatayon nga wala pa sa kabunyag, kitang mga laiko gihatagan og gahom sa simbahan nga makahimo kita og bunyag pero panahon sa emerhensya. Mana nga kun dunay mga bata nga kuyaw na kayo, kitang mga laiko ato na siyang bunyagan. Mangutana ta sa inahan o ginigamahan kung sa ngalan sa bata, kuha tag tubig, di ba? So, atong bunyagan. Dungano na to, tubig o ang pulong. Panangbita ng bata, Pedro mo ingalan kay laki, mingong kita nga, Pedro, ako magabunyag kanimo. Dungan po tong tubig sa ngalan sa mahan sa anak o sa Espiritu Santo. Katong maong bunyag sa bata, balido to siya. Pananglitan, ang bata nga gibunyagan, murag naka-recover siya, naayos siya. So, dadon ang bata sa simbahan, mugsugin lang siya nga, nakadawat ni siya og emergency baptism. Kato siya, valid to siya, og ang simbahan, pinagi sa itong mga pangulo, mga pari, kadtong wala na tumahatag sa bata, muna ito po'y ihatag sa pare. Ingon ni Ana, ang gihatag gagahom sa mga laiko, kitang mga siglars, na sa panahon sa emerhensya, doon nasabtay gahom sa pagpamunyag. Pero, paimugatan ako, panahon na ko sa emergency. Kay ang kuyaw ko, nakaduhog mo na ko, masing mamunyag na hinoon niya mo. Kasi mga panangal, mawa nag-inkaw na ito. Unya, wala tayo. Ikong panahon, mga higala. Ato ko yung gamiton, alang sa pagpanaminit niya yung habilin nga pipila kalutlok. Brother Jubin, doon na kay ikaw ang muna. Alright, dagang salamat, no, Brother Joseph, Brother Rufino, mga kanunay nga nag-anchor niya yung programa. Tatong kauban, dagang salamat sa DYEL, Like Radio, sa atong mga listeners o mga followers sa social media. Brother JV from Bacolod, dagang salamat sa pagsubayo o pagpangutana. Kininyo ay gala, Brother Jubin, nag-ingon, bato na yung kamatuuran, kayong kamatuuran, mag-atag kaninyo kagawasan. Brad Santillan. Bye-bye. Si Brad Rufino. Alright, so mga igsoon, mga igalang mga igsoonan, salamat yung pagpaminaw, hantod sa sunod higayon. Dagang kaing salamat o gatong kaupan. Ato ang board member sa 2nd District, Brother Woodrow Makiling. Okay, salamat sa atong suki nga tigpaminaw ni atong matunog na tulumanon sa katinaawan sa pagtuong Katoliko. Manginaot mo, manginaot ko nga sa kadunay, magkasunod mo sa atong tulumanon kay usa kini katulumanon sa atong radio sa DYAL FM Sweet FM Like, Like Radio mga isoon nga maghatod kaninyo sa mga pagtulunan sa atong simbahan ug kini makahatag kanato pagligon sa atong katolikanon nga pagtuo nga mohatod kanato ngadto sa sabakan sa atong Ginoo. Daghang salamat, maayong udto kanatong tanan. Unya kini si Brother Joseph Valdez, ako nagdapit kaninyong tanan. Ubanik ko sa ko ang matag-adlaw nga tulumanon. Alas 9 nga to sa alas 10 ang takna sa Kabuntagon. Like, Studio, Action Center sa radio. Unya, ako mag-ayon. Dai ka ng Diyos. Amen. Hallelujah.